Kuyaw di ay kayo mga igsoon kon dili ta mo pasaylo sa tao nga nakasala nato. Nganuman kay ang tanan sa natong sala, apil natong sala nagipasaylo na tungod kay nangumpisal na ta, ibalik di ay og datog nato. So mamulya, wala lagi reaction inyo mga naong. Panantan, mangumpisal ka karon kay Holy Week, nya ngumpisal ka, nya pag uli nimo sa inyo, na silingan yung sigig panglibak nimo, di gyud ka mo pasaylo. Katong tanan nimong nakumpisal nga sala nga gitagaan na kag absolusyon, ibalik tos Ginoo nimo, mahog nga way nada ang imong pagkumpisal. Pariharing pasumbingay ba, gipapas na ang utang atong tao, milyon. Pero pagkasugat niya siyang kaubang sulugoon nga nakautang ra niya piso, so man niya pasayloan, iya mang gilabni, iya mang gipapriso, gibalik sa ang katong utang niya nga napasaylo na unta, gipapas na, gibalik og charge niya, gipriso na hinoon siya. Gilingay mong tupad, ing na gipasaylo gyud nimong tanan, ing na ba na ang tanan gyud imong gipasaylo. La bantay kada og nay usa patay gyud ka. Kaning mga pamilyang Marcos, kani si Marcos, Bongbong Marcos o katos Marcos Sr., gikondem ni sila sa Pilipinas ni adtong People Power EDSA-1. O gipriso ni sila. Exile dito to sa Hawaii. Unya namatay ang ilang amahan. Wa gyud pasayloa in general ba, wa gyud pasayloa sa Philippine government, wa gipalubong dito ra to sa ilang balay butang. So good adto mga 1980s hangtod na lang na 90s, pag abot year 2000 hangtod 2015, wa gyud gipalubong. Nga naman kay wa gyud mapasaylo ang korupsyon, ang pagka-dictator, ang martial law, ang daghan kay gibuhat, wa siya gi-honor sa mga Philippine government nato, sa nagsunod-sunod nga mga presidente. Cory Aquino, kisa to'y sunod ni Cory Ramos, sunod kisa to Irap, dayon Gloria, nya dayon si Pinoy, wa gyud mopat kaning mga administrasyon na 5 ka buok, wa gyud ni pasaylo. Ang timaan sa pasaylo nga ilubong siya sa libingan ng mga bayani, wa gyud gipasaylo. Kanusa man siya nalubong sa libingan ng mga bayani? Sa dihang na presidente si Rodrigo Roa Duterte, gilubong siya, gipasaylo, gitagaag honor. Nalipay ba ang mga pamilyang Marcos? Apil na ni Bongbong Marcos? Porting lipayan na social media, porting pasalamat. Di gyud kuno nila kalimtan ang maong buhat ni President Rodrigo Roa Duterte. Kay dako kaayong dungog o pagka-restore sa dungog sa pamilyang Marcos. Og tuod man, dili lang igo nga gilubong, gipartneran pagyod sa anak ni President Rodrigo Duterte si Bongbong Marcos aron mudagan sa pagka-presidente. Bisag wa tatoy plano si BP Sara nga mudagan, napugos gyud siya kay sigihag balik-balik nagpakiluoy. Matod pa ni BP Sara sa iyang narisyon
nagpakiluoy gyud si Amy Marcos o si Bongbong Marcos nga partneran siya sa iyang pagdagan pagka-presidente. Mura pag itong nasuko si President Rodrigo Duterte, siyang anak na si Mayor Sara, kay nganong di man mudagan pagka-presidente, nganong nagbisi man hinoon. Nana, wa man sa siya mahimo, kay naaman sa ni Baruganan ang atong kanas Sara Duterte, gitugutan yun nga ni partner. Nalipay ba ang pamilyang Bongbong Marcos nga ni partner si Sara Duterte? Porting lipaya, isa-isas kamot, unit team. Perte kaya to, minduta ni, murag yung nanindot na ba ang pamilyang Marcos og tuod man nakadaog yun. Gani tawgo na to landslide, mga 31 million votes, samtang ang Vice Presidente mga 32 million votes. Silang duha, tawgo na to landslide. Pero sa dihang ni lingkod nas iyang gahom si Bongbong Marcos, unsa may iyang gibuhat? Unsay gibuhat niya? Human siya gipasaylo sa iyang sala ang ilang pamilya sa Philippine government o sa people of the Philippines in general. Unsay gibuhat niya? Gipapriso niya si Rodrigo Duterte exactly ugma 1 year na dito sa dahig. Sugod ugma. Unya, gisunod niya, gi-impeach si BP Sara. May gani kay gibabagan sa Supreme Court last year. Karon murag dayuno na gyud og impeach. Wa gyud hunong ipa-impeach gyud. Og daghan kaayong korupsyon nga nakalusot sa atong nasod, di na bilyon ang katong iyang papas una murag kutob ratos bilyon ang korupsyon atong agi-accuse. Karon trillions na ang korupsyon nga nawa, di ra ba gyud moangkon ang atong administrasyon nga naa sila'y responsibilidad. Gani gipailan og impeachment didto pa lang sa Committee on Justice sa Congress, absuelto na ang presidente. Pero ang Vice Presidente, ikaduhang round sa 125 million na confidential fund, gipailan sa impeachment, nakapasar na sa first na round sa Committee on Justice with substance and form. Sufficient substance and form. Matod pa diri sa Ginoo, ingon usab ni ini ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mupasaylo sa inyong isig katao. Kung doon na may sala si President Rodrigo Duterte nga nahimos mga Marcos administrasyon or sa ato bakang nasod, ikumpara nimo ni Marcos Sr., hay man kay dakog sala nilang duha. Ni pulos magita sadaan, wa may usa natong way utang. Kaning sala gitawag nig utang. Ambot og kisay dako nilang sala. Di gyud mapasaylo. Di gyud ta kapasaylo. Bisan na anhin na lang hiringon sa Pilipinas, adto gyud sa dahig, adto gyud sa ICC ipahiring. Nawa para ba sa gyud hearing hantod karon ako kita nagumbol man ko ako na karon mo ingon na gyud ko murag na ako'y sayop gamay. Kaysa una magsigi kog ingon ang atong justice system dinis Pilipinas hinay kaayo kay naay mga na-detain tag 5 years o ban gani 10 years wa mudagan ang kaso, di ta parihas didto sa Amerika, didto sa ubang nasod nga usa lang kabuan, tulo kabuan human daing kaso. Oy karon na tuas ICC si Rodrigo Duterte, usa na lang katuig, wap agyod maklaro unsay iyang charges. Nag-confirmation of charges pa ni atong niaging simana. Hinay sad kaayo, natakdan sa kinaiyas mga Pilipinos. Ambot og natakdan og gituyo. Ambot lang. Kaya ang nagdakop rabasad ni President Rodrigo Duterte dinis Pilipinas, dili man taga ICC. Sila mas General Torre. Dili man eroplano sa ICC ang gisakyan.
Eroplano mas Pilipinas nga karon gigamit-gamit pag karon gisakay-sakayan pa man aron. Gani niadto kuno sa Amerika ang atong presidente to amas Amerika karon. New York ba to? Ang gisakyan kuno private plane, murag kadto man kuno eroplanohan gisakyan sad ni President Duterte. Pero dili padong sa dahig aron prisohon. Niadto sa New York aron mag-enjoy. Samtang kitang Pilipinas ang paliton di na ganita kasakay habal-habal kay perti ng mahalas pliti, di na ganita kapag gasolina kay mahal na kayo, gasakay-sakay og private plane ang atong presidente. Yahay kayo. Galisod ganig sakay ang atong OFW di na kaulis Pilipinas kay way budget, pataguon na lang sila asang mga langob dito, pataguon sila aron di maigos bomba. Kay way budget, gibalibaran sa consulate, apan ang atong presidente gasakay-sakay private plane. Ambot lang, tinuod ba na? Naaman na social media. Ang nakasakit pag yun, kay nining dako kayong korupsyon, niingon ang atong presidente, mahiya naman kayo. Kanus ato siya ni Sultiana? 20, last year ba to? 2020. Mahiya naman kayo. Namakpak sang taga-Congress, bitaw, dapat mahiya yun, mahiya. O karon, wa gyud nilusot nga kinsay tinuod nga mahiya. Wa man gyud napahiya. Kay nganong wa may napahiya, daghan na kaing nisulti nga kini maoy utok sa korupsyon, nagdanig malitang kwarta, napay picture, napay mga affidavit. Ang nisulti nga mao ni ang mga kurakot, mao naman hinoy atakihon, mao na may pailag kaso, mao naman hinoy prisohon, mao pay taktakon. Basta mosulti gani ka nga mao ni ang kurakot, unya maigo ang administrasyon, ikaw maoy sayop. Pero naay mosulti bisag piniriso kanas sana Madriaga ni sulti nga ang vice presidente ako'y bagman ana ni kuha sana siyag mga kwarta gikas mga drug lord. Tagaan dayon. Dakong pagtagad unya tagaan pag witness protection. Pero arikas mga 18 Marines adto kanila ni Gutisa, adto nilang Grisaldo, kisa patong uban nga nisulti nga naay anomalya ang gobyerno, agi pang taktak, apil na sila sa Barsaga, Congressman Barsaga, kisa patong uban, apil pas bato, tago-tago lagi. Nga naman, kay kung musulti ka against sa administrasyon karon, di ka pasayloon, prisuhon yung ka, dauton yung ka, daog-daogon yung ka, pero musulti ka against sa vice presidente karon, ikaw mo'y hero, ikaw mo'y gitawag og star witness. Mapasaylo pa katas Ginoo ani karong sitwasyon na. Basig mo samot ang atong silot isip nasod. I am talking about our country. Ang gibuhat sa atong nasod. Kay kaning atong nagdas, atong rindas pangagamhanan karon atong gitawag og mga official sa atong gobyerno, mao man sila nagrepresent sa atong nasod sa ilang binuhatan, di ka tasilutan sa Ginoo. May lang untag ang silutan kanira silang pamilyaha, ibaligya na sila hurot, matud pa diri ibaligya ang imong asawang mga anak ug ipapriso ang tanan aron makabayad mo sa inyong utang. Na para ba kuno na sila utang sa estate tax nga pila sa 2 kabilyon wa sad mabayre. Mga igsoon, gihisgutan lang ni nako kay duna di ay silot nga mapaabot kung dili ta ka maong mo pasaylo. Labi na gyud kun atong igsuon ang atong dumtan. Igsuon nato si President Rodrigo Duterte. Nganong adto man nato ipapriso sa atong silingan? Ani na lang unta sa atong balay? Kita untay mosulbad sa atong problema sa hustisya, kay naa man tay justice system, epektibo man kaayo. Muna dito sa pag confirmation of charges, doon na dito'y usa ka abogado nga naas prosecutor na Pilipino, niingon siya dili pwedeng ari-hiringon si President Duterte sa Pilipinas kay influential kay siya,
iyang makontrol ang atong mga justices diri mo nang dili gyud kuno siya di ta makapakonbikto niya kay control niya ang tanan. Pakauaw lang. Nganong ingon mo kung pakauaw? Pagtugpa gani niya gikas Hong Kong, giaresto man dayon siya. Wa gani kaabot og 24 hours, priso naman siya dito sa dahig. Maunay influential, maunay nagkontrol sa justice system. Wa man gani siya kapugong atong ni pusas niya dito, ni dakop niya nga si General Torre. Og influential pa siya, way mo dakop niya sa airport oy. Og influential pa siya, di siya mapadaha dito. Kinsa maroy influential, kaning dili madutlan og accusation o kining dali kay madutlan sa accusation. Kamo ba kakong pahukmon? Kinsa may mas influential, kining bisag gihisgutan nagmaayo na nay picture na nay mga witnesses, unya ang witnesses na hinuon maoy mapriso, di gyud madutlan? O kanibang tao nga dali ra kay mapriso, less than 24 hours priso na. Kinsa may influential ana dinis atong nasod? Katong di madutlan. Naapay giingon nila dito, nagmanipulate ni siya sa nasod, nag-spread ni siya sa kanang culture of impunity. Culture of impunity, kanang di gyud ka makasuhan. O sa di makasuhan nga na priso maganing ditso? Nganong mamakak man kita? Basta silutanan kita. Diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Daniel nag-ingon sa Ginoo, pasaylua in taon kami Ginoo, purting dakua sa sala sa among katigulangan, hinaot unta nga malukmay pakanamo. Ato sang ihangyos Ginoo, pasayloon unta tanining atong nabuhat karon, kay naapil magintaaning binuhatan sa ato karong present administration. Mauning naglisod gitag maayo, kay grabe kaayo ang atong pagkadili mapasayloon, tig-a o kasing-kasing. Muna hinaot unta, magampo ta, mabago atong kasing-kasing, magpasayloay ta, magdinawatay ta, magilhanay unta ta nga kita mga Filipinos managsuon, and let us build our country together. Mo bitaw ang atong tema karon sa atong kaning tuig na Jubilee karon 2024 nga gihatag sa atong Archbishop Abit Oy, Archdiocese of Cebu, journeying together as church fully alive. Journeying together ang panaghiusa nya mausa na tema sa tibok Pilipinas sa Katolikong simbahan. Journeying together, synodality, the synodal church, ang pagkuyog, dili ta mag winaklihay. Nindot unta kay na gitawag nag unity, teamwork, team building. Dili kay mag-away, magpasayloay, lingay mong tupad. Ingna di jud ko makig-away nimo. Ingna ba? Di na jud ko makig-away nimo. Muna karon sugod man tas nobina ni San Jose, karong Sabado, Pitsa 14, alaunas hapon o alas 2 ba to, naatay symposium nga pagahimoon para ni kinabuhi ni San Jose. Nasa tay mga speakers nga nagdebosyon sa ni San Jose, mga lay. Akong gihangyo kamong tanang mga lalaki, labi na gid ato mga lay ministers, sakristan, hasta ning atong personnel dinhi, akong gihangyo panambong mo ana aron matakdan unta tas kinaiya ni San Jose, mapaubsanon, kugihan, mahigugmaon ug balaan nga tawo. Ngunay atong target niya magpista ta niya ikapitsa 19. Ang ato mga kofradiya ni San Jose dinhi, akong nakita pulos-pulos gyud mga babae. Na kunaunsa naman ni nga si San Jose, pulos naman babae ang kofradiya, members kofradiya, di ka ni makapamabay si San Jose aning kalakihan. Ang angayan gid untang magkofradiya mga laki, dili babae.
ang babae adto unta mo Copradia Birhen sa Pilar kay babae man na ari manom San Jose hinuon mudot-dot mo sa man sa mga bayhanan na di ta paalkansi mga laki ha sugod ta karon nambong ta aron anad-anad tag pamilya ni San Jose